Mga kapuso, ubos gihapon ang kahigayunan nga mamihimong bagyo ang low pressure area nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan padayon kining gibantayan sa Pag-asa. Katapusan kining nabantayan sa gilayong 405 kilometers east of Surigao City. Bisan pa man nga layo kini sa yuta, muhatod sa pag-uwan-uwan ang trough o ang ikog sa LPA sa Eastern Visayas ug sa ubang dapit sa Mindanao. Padayon gihapong nagpasulabi ang easterlies. Gipaabot kini nga magdala sa mapanganuron nga panahon uban sa katagatag nga pag-uwan-uwan sa halapad nga bahin sa nasud. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, taas ang kahigayunan nga magpadayon ang halapad nga pag-uwan-uwan sa Central Visayas ug Eastern Visayas. Busa ngayon lang nga mag-amping sa posibilidad sa mga flash flood ug landslide. Posible usab nga uwanon ang ubang lugar sa nasud.